Ingon sa mga katiguangan ba? Ang magtiayon, dapat magmalipayon hangtod sa kamatayon. Pero sa panahon karon, ang magtiayon, gusto na magpatay dayon. Diyos me. Lahi na kayo sa una kumpara sa karon. Kaya ang sa una god, pwede ka manglibak sa imong silingan. Unya, ang imong gilibak dili makahibaw. Karon, wala pa gani ka nakasugod og libak. Nakahibaw na ang imong gilibak. Diba? Anya karon, ang mga lalaki dali kayo mahupas ang ilahang paghigugma sa mga babaye. Mong kamo mga babaye ayaw mo kumpiyansa sa mga lalaki. Kaya parehas na sila sa akong piwi. Dali ra mahupas. Binaabilihan dayon na. Ayaw dili pagpaabli. Kaya mahupas dayon. Trust me. Dati. Na-experience no, di ba? Bitaw eh. Dapat unta. Kitang katawhan. Magsabot-sabot lang, di ba? Kami dili sabot-sabot nga. Hoy, gusto ko nimo. Kuan, mo ni, hoy. Ana ba? Dili ana. Magasinabot ba like? Hoy, pre, or Maria, bugas. Kali ko bugas diya, be. Ana ba? Klase nga sabot. Ana ganit, di ba? Para nay kahusay atong kalibutan. Tagak. Wala mo ako buang, yaw-yaw. Ay, baga. Nani kinabuhi sa Amerika, wala kay kauban, katabi, wala kay kayaw-yaw, wala kay kalibak. Gusto ka manglibak? Maglibak ta sa ano na lang, sa live. Social media. Libak ko na to si Kuan, muna.